Maayong buntag everyone! In this video, let's talk about new moon or pagsubang sa bulan. And why this moon phase means a lot sa uban nga mga mananagat diri sa isla. Especially to those fishermen nga naay punot or bunsod. Like Papa Gimo, of course. By the way mga palangga, this video was taken last April 22 and 23 which is ikatulo ug ikaupat nga pagsubang. Okay, so diri sa isla sa Muambok, dili pa moabot ang makita nga new moon sa atong mga kalendar, kinahanglan naka-ready na or nakanganga na ang atong bungsod. So let's say ang nakatatak nga new moon date sa atong kalendar is April 20, that means before April 20, ready to fight na ang atong bungsod. Sa mga buwan nga February, March, April ug May, mao ni siya ang season nga tigdamo ang kuha nga danggit. Pero it depends sa lugar nga butanganan o tauranan sa bungsod. As I was saying, April 20 nag-start na ang subang. Within 1 week, starting from Abril 20 up to 27-28, naadyoy makuha nga danggit ana. Pero sa ako pang giingon, depende sa kung asa ang location sa imong bungsod. Basta mo season ang mga danggit, hapit tanan makakuha jud. Minus na ang 5 kilos, pero kadto mga nangaraan na nga mamunsuray, minus na ang 50 kilos sa usa ka tibaw. Labi na sa pitsa 22, 23 ug 24. As you can see mga palangga, aligre kay ang subang diri sa amo. Kay mura man gud og fiesta ni siya sa kadagatan. Nya ang mga nahabilin po diri sa balay, magpaabot ra kung kanus ama uli ang miyembro sa pamilya nga nagtibaw. Sama gud ako nga ususera, char, bitaw, ay malipay po ba yata nga magpaabot diri nga magampo nga, magrasyahan lang unta. Kani si Papa ako dyan siyang gimantayan nga maabot kay para makabidyo ko, di ba? Para na ako'y may pakita ninyo kay nisod naman jud ta aning vlogging. Ato ni padayon kay nalipay man ko sa akong gibuhat. Pero kaning pag vlog na ako lagi na ay mga maganahan na apod o makapangyamid. Pero that's life. Bisag unsa pa atong buhaton. Naadyoy mga tao nga mga mema ba? Kanang mema sabi lang ganern. Pero sabi nga nila, hayaan mo sila, di ba? Hayaan mo sila. So balik ta, maayo gani kay naa ni si Manong Jason no, na ay katabang si Papa sa paglayong. Og wala pa kami kamera pod ang maglayong ani. Pero okay ra jud kaayo na siya. Ang importante na atay gilayungan. This video was taken April 22 sa hapon. Obvious man food nga hapon na diba. Nya iyabo para atong pilion, pero kung subang gani kalabanan ni siya danggit no, puro ni siya danggit. Gamay ra atong makita nga sari-sari maong murag danggit jud ang makaon aning mga nag-atubang diri nga mga alaga nato. Nya kinsa may naka-notice sa smile sa akong Papa diha be. Syempre no, dili jud baya lalim ang paggama sa bungsod. Sa pagpalit pa lang sa mga materialis no, from pukot to mga kahoy, di na lang nato kwintahon ang kahago kay syempre included naman asiya. It's all worth it. Maong makaingon jud ta nga pag may itinanim, may aanihin, di ba? Maong proud kayo ko sa akong amahan ug sa tanang mga mananagat diha. And this video was taken April 23. Maong makita na ninyo diha ang akong siswang kay Sunday. Walay klase. Maong nakapagusto tag video diha kay naay mutabang nila ni Mama nga magpili. Nganong naaman kay cellophane Mama nga unsaon man na nimo ay mahibaw-an ra na unya. Kaning bungsod na apon ni siya panglawod version nga gitawag nga paugmad diri sa amoa. Kay kaning bungsod sama aning kang Papa para ni siya sa hunasan maong naapod og para panglawod. Ay ambot na lang jud ani mga alaga nato diri. Uy na ay mga iro, iring, mga manok nga magsinabat pud sa atong voice over, ambot na lang. Pero ilaban jud nato ni. So ang mga bungsod pang hunasan mokabat og 30,000 more or less ang iyang gasto. Nya ang panglawod nga gitawag nato og paugmad mukabat og 200 to 300,000 ang iyang magasto. Pero it's all worth it kay dili man pud maubos og 1,000 kilos ang ilang kuha. Nya ang pakuhaan ni nila karong subang sa Abril, if I'm not mistaken, charoy bitaw. Sige, English, murag correct. Pitsa 25, 26, og 27. Nya, pag abot og pitsa 30, kalmado na ang pakuha. So, next season na pod, next year. By the way, mga palangga, ang purpose di ay atong mga cellophane ni Mama. Kay nagputos-putos siya para pod sa iyang mga kumari. Tilaw-tilaw lang gud kay panagsara man ang subang. Na ay mga magsusi-susi diha about ani nga panagat. No worries mga palangga, kay legal ni siya maong if proven and tested na ang imong butangan nga daghan siya pakuha, then you should go to DA, Department of Agriculture. Kuhaan nimo rehistro didto. Nya i-make sure og kung asa man na-locate ang imong bungsod, then yearly na ka magbayad og buwis. Ana ra na siya. Nya dapat mo gama ta og bakod nga bungsod kanang moato og 40, 50 to 60 kilometers per hour nga hangin. And if not, sayang kayo imong effort kay maguba man na siya, mga tumba ang mga kahoy ug kung naay manglaba nga mga isda gikan sa lawod, maagian ang imong bungsod. Syempre mulusot jud siya kay nga tumba man. Nya dapat igmat ta sa mga balita no.
Especially for the month of November to December, basig mo ingon nga na ay super typhoon. Abtik dayon og disassemble sa bungsod niya dadun diri sa higad kay sayang kaayo og maanod. So mauto, by the way, og na ako'y mga naingon nga mga sayop diha no about sa information about anang subang, kindly inform me. Open ko sa tanang opinion.